Hello everyone! So, mao niya siya ang lms.deped.gov.ph but for Region 10. So, kinahanglan before ta mo sulod aning website, dapat naanan nimo sa imuhang mga kamot ang imuhang r10.deped.gov.ph email account nga gihatag sa ato ang ICT coordinator from the regional office. You must have with you your email account and your password. Dili niya dawaton ang deped.gov.ph lamang nga email. So, kung dili ka successful sa pag-access ani nga platform, just simply click DepEd Commons Teachers na button. Then, wait lang ta. Okay, dinhin na ka mag-sign up. Just enter your email account, then ibutang po ang imuhang password, then simply click log in, i-try na to og sign in, and wait lang ta, kay usahay hanging jud siya, and this is now the LMS nga gikan sa DepEd exclusively for Region 10. So, unsaon na to pag-access sa uh, InSet kung ikaw bago pa. So ako ang makita ninyo ang ako ang recently accessed courses kay tungod na-access na nako siya gabi. So for those new or newcomers, simply click site home. Okay, loading na po siya. And adto jud ka sa pinakaubos, drop down lang, then click virtual inset. And after this one, just click access. Then, pag imuha nang ma-access, naaday mo gawas dinhi nga enrollment key. So, ang atong enrollment key is all capital letters with space, region X, because we are in region 10. So, capital letters REGION space X. Ay jud kalimti ang space kay apil jud na siya. So after nga mabutang ni mga enrollment key, mao na ni siya ang mo-appear. So natay day 1, day 2, day 3, day 4, day 5, and upon completing all the requirements from day 1 to day 5, you will be able to download the certificate of recognition. So every day na atay mga activities. So ay session 1 and so session 2 na ang session 1 is morning and session 2 is afternoon. So after nimo na ma-watch sa YouTube channel or sa DepEd ETU Facebook page, pwede na dayon nimo anseran ang reflective questions. For example, din sa day 1, na siya reflective question. So since naansira na naman nako siya dinhi, mo appear dayon dinhi ang check mark. Then after sa reflective questions, proceed din ka sa imuhang quiz, which is 5 items. So after nimo maansiran ang ilaharabang sistema dinhi is highest grade, so 5 out of 5 dapat imong score, ayha siya ma-check dinhi sa quiz. So after dinhi nga ma-check na ang duha ka output or kaning quiz and reflective questions, maka-access na dayon ka sa imuhang certificate of attendance and participation, which is dinhi lang i-view certificate, then automatically mo download na siya sa imuhang downloads dayon. Then if naanata sa day 2, just simply click next activity kay mo open man na yun na siya once nahuman na siya nga session. So pwede ra nimo siya dinhi sa LMS tan-awon, or pwede ra po dito sa Facebook pages or sa YouTube account nila. Okay, so hopefully nakatabang ko sa ato mga kauban, and for further questions, do not hesitate to chat me. Thank you.